Laygon ang Ginoo nini mo nga higayon igsuon. Yan usab ang inyong igsuon pasudalian magapaabot na usab kaninyo pinaagi sa pulong sa Ginoo. Ang atong pagkatun-an nini mo nga higayon mga kaigsuonan, ilha ang tinuod na imong amigo ug amiga mga kaigsuonan. Daghang tawo karon mga kaigsuonan nga abi nimo kasaligan sila, lantaw nimo ang ilang pisikal, lantaw nimo ang ilahang gawas nga panagway, kasaligan sila pero dili sila kasaligan sa sulod. Aduna say mga tao mga kaigsuonan lantaw nimo istrikto sa gawas, dili kasaligan ang gawas nga panagway apan kasaligan ang sulod mga kaigsuonan. Nagasulti ko kanimon igsuon ini nga mao nga higayon basin o naka-experience ta aning adunay mga amigo amiga nga atong gisaligan apan wala ta kabantay mga kaigsuonan ang atong sekreto nahimo ng sekreto sa tibok barangay. Ako lang gustong ipahinumdom sa matag usa kanato mga kaigsuonan. Ang real talk sa kinabuhi o ang reality sa kinabuhi dapat dili tang masuko kung unsay tinuod nga nakita sa ubang tawo nato. Usahay ang subok nga patalinghugan is ang ubang tawo nga nakakita sa ato ang kinabuhi nga dili maayo ato pa yung ikasubo nga tinuod man ang nakita sa ubang tawo nga rika nato mga kaigsuonan. Nini mo nga higayon magabasa kita sa pulong sa Ginoo nga makita mga kaigsuonan sa mao sa gihapong libro nga gitun-an nato sa niagi sa libro sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo 6 nag-ingon busa kay gidawat naman yung si Kristo nga Ginoo pag kinabuhi kamo diha kaniya. So makita nato mga kaigsuonan nga pag once ang usa ka mga tawo nga sumusunod sa Ginoo dapat mapakita nato mga kaigsuonan nga lahi na ang atong pagkinabuhi, lahi na ang atong sinultihan. And then dugang pa mga kaigsuonan usay mamili pa ta og amigo amiga kung kinsa nato amigahon pat mao ni ang bantay igsuon. Dapat unang-una hibaluon nimo kung kinsa ang tinuod nimong amiga amigo. Ang tinuod nimong amiga ug amigo dili tong tawo, dili tong babae, dili tong lalaki nga suportahan ka bisag mali ang imong ginabuhat. Ang tinuod nga amigo ug amiga katong ginabadlong ka, ginatudluan ka sa mali nimong binuhatan mga kaigsuonan. Mauna siya ang tinuod nga amigo ug amiga. Dili tong pamati nimo sa imong atubangan, okay kayo sila pero inigtalikod na nimo, wala na sila nalipay sa imong kinabuhi. Daghan kayo mga kaigsuonan kun atong bantayan apan hinaot magpahinumdom kanimo ang tinuod nimong amiga ug amigo mao tong mga tawo nga concern sa imo spiritually, mao tong mga tawo nga naglantaw sa imong kalambuan, wala naglantaw sa imuhang kapakyasan, wala naglantaw sa imong kadautan, wala naglantaw sa imong kalaglagan. Nini mo nga video igsuon, hinaot dili makapasubo natong tanan og kinsa ang makakita nini og hinaot palihog ko pag-share para mas daghan pa atong mapaabtan sa pulong sa Ginoo.